Muna kung giingon mga my loves nga mas maayo gyud dagat ang ilaphaw kay o. So mga my loves, nakauli na mi. Og mauni tada na mong kuha mga my loves oh. Di ba mga my loves? Basta magkugi lang gyud mo mga my loves. Makasud-an gyud mo. Timing kay mga my loves nga wag gyud mi sud-an karon. Karon mga my loves, akong laphawan ang kinason. Tudluan ta mo kung unsa ang insakto nga paglaphaw sa kinason. Kay katong uban dira nga dili jud kabalo unsaon pagpagawas sa kinason. Nga kanang diretso na lang dili na sila magdukdok sa kabhang, dili na siya magdukdok sa balayan. Kun anion ang pagproseso sa paglaphaw sa kinason mga my loves. So dapat mga my loves, tubig dagat gid ang inyong gamiton sa paglaphaw. Bisan pa og magtuno mo mga my loves, dapat laphawan gid siya daan ninyo sa tubig dagat para di mo mahago og dukdok sa ihang balayan. Kung tunuan manggaling ninyo ang inyong kinason mga my loves, inighuman ninyo og pabukal sa kinason, iyabo pud ninyo ang tubig dagat dahil ayhan na dayon ang pagproseso sa inyong pagtuno sa inyong kinason kung gusto mong tunuan ang kinason. So, ingon ani ang pagprocess mga my loves. Ingon ani ang pagproseso mga my loves. Ito, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 kadagko among kuha mga my loves. Tulo man kuan. Mo din nagitawag sa mga tikod-tikod mga my loves, gikuha pa man yung prida oy. Tubig dagat bi ani mga my loves ha. Dapat tubig dagat yun inyong gamiton basta maglaphaw mo kinason. Kulang pa. Dapat ingon na ana ang sabaw mga my loves. Ito pong. Ay, shoutout ko sa akong mga classmate na si Parco Taylor James, Christian, dayon si Simborio Zeus, Ramoga, dayon Testa, Junmar, og si Stariha Kent RV, si MG Hamoy, si Bastillada, Lea May, og si Eldrinal Michelle, og si Nami Hildori, og si Leia Simborio, og si Waga Fiber. Toro na ata, o Maura. So dapat mga my loves, kung uling manggaling ang inyong gamit, dapat daghanon jud yung uling ha. Kaya mas maayo nga diretso siya kusog og kalayo mga my loves. Dapat ingon na anak mga my loves, diretso kusog ang kalayo, okay? Kusog na siya ha. Kaya gibukuan na mo mini fan. I-update ta mo karon ini kaluto. Tawa mga my loves, ingon ana ang kalayo mga my loves oh. So mga my loves, the moment of truth. So bayo na to mga my loves, uning gawas bagid ni siya. Oh, di ba? Sayo na kayo na siya kuhaon mga my loves ha. Kaya makuha ra kay na iyang kawit ana ang uban. Oh, di ba? Ini. Oh, di ba mga my loves? Muna kung giingon mga my loves nga mas maayo gyud dagat ang kuanon, dagat ang imuhang ilaphaw kay o. Kani siya ingon ani mga my loves, dili kini siya kabalakan nga wala siya ning gawas kay kani siya easy ra kay na siya iha-ha. Basta ingon ani nga klase nga kinason. Ang lisod ha-haon mga my loves kaning ingon ani. Kani daw. Oh, di ba mga my loves? Kani dang dako ani, natoy dako kay ani. Sa ilalim ta magkuha. Oh, di ba mga my loves? Oh, mana kung gingon mga my loves. So mana kung gingon mga my loves, mas maayo gyud nga tubig dagat ang inyong ilaphaw kay manggawas gid siya mga my loves. Kaon sa kog isa mga my loves para ninyo. Haunon sa diyan namo, balin sa namo sudanan. Gawas mo ka ni. O, di ba? Sa yun lagyapon mga my loves. Lami kay mga my loves, oh. Para ninyo mga my loves, oh. Wow! Mga unta mga my loves. Buyag-buyag jud kaning kinason mga my loves. Pero mga my loves ta ako'y paborito nga kinason mga my loves dili sa ang. Ingon ani akong paborito mga my loves. Kun ani nga kinason akong paborito mga my loves. Nani siya aluluyok. Sa mga unsa mi mga my loves. Bye.